Dili na may tsura ang lawas sa 68 anyos nga lola sa dihang bukog na lang ang nahabilin human na apilog kasunog sa ilahang kaugalingong panimalay sa Sitio Sudtungan, Barangay Basak, Lapu-Lapu City ning adlaw nga Domingo, Oktubre 26. Gila ang biktima nga si Tereseta Tita Tits Dungog, lumulupyo sa naasoy nga rapit o adunay ka live-in. Busa sa maong pangitabo, matod sa usa ka mga silingan nga si Jerry Cabornay, kinsang nakasaksi nga adunay nakadungog og syagit nga nangayo og tabang ug diha na nila nakit-an ang pagsilaob sa balay sa maong biktima. Ingon man nga wala makasalbar ang ka-live-in partner niini nga si Jesus Dungog, gumikan kay adunay diferensya sa pagdungog ug buwag usab sila nga nangatog sa maong balay niadtong mga tungura. Daling nakabuylo ang sunog gumikan light materials ang halos kinatibuk ang gagmayng payag-payag. Nahanukan na lang sa mga materyales nga balay ang lawas sa biktima ug bukog na lang ang nakuha sa mga sakop sa soko. Gituuhan sa mga saksi nga usa ka lampara ang hinungdan sa sunog gumikan nga walay kuryente ug tigatmitan ang maong mga biktima. Sa pagkakaron, ang Lapu-Lapu City Government posible nga mohatag og hinabang sa maong biktima usa na niini ang paghipahiluna sa patayng lawas sa maong tiguang ug ingon man ang kapuy-an sa maong lolo nga nag-inusara na lang. Hindi namin malaman ng umpisa ng sunog pero palagay ko ang dahilan yung gasera. Baka natumba yung gasera kasi meron silang alagang aso't pusa. Tapos ito yung matanda, sabi nila nakainom daw kagabi. Baka daw hindi namalayan dahil tulog pa. Tapos natumba yung gasera, yun ang sinimulan ng sunog. Matutulungan dapat siya. Ang problema lang nung narinig na saklolo, nung paglabas nung kapitbahay, talagang sumiklab na yung apoy.